Hi guys! Nag-harvest day ko ganiya sa among eggplant. Medyo taod-taod na jud ko nga wala naka-update sa among eggplant. Mao na siya nga ang uban dili na ko ma-videohan nga nag-harvest me. Pero karon nag-harvest me kay nagplano mi nga amo na siyang ibton kay tigulang na ang iyahang punuan. Dayon ilisan namo siya og bag-o. Pero daghan pa magbunga, so hinay-hinayon lang namo. Ug ibot ang mga punuan sa eggplant. Dayon gisigihan na namo og pruning. Nya kay daghan kaayo magbulak pa ug kanang bunga. Sayang magpud kaayo atong diretsoon og putol ug ibot sa iyahang roots. So hinay-hinay ra namo. Basin siguro og mahinayan na namughawan dara ang kanang oregano kay bali himuon na namo siyang 2 rows ang eggplant pagtanom. Mo nay among plano kay nindot man jud og naa kay daghang tanom oy, labi na nga anindot tan-awon ang mga green colors sa imuhang mga tanom. Ilabi na magtan-aw ka sa imuhang malunggay, eggplant, alugbati, oregano, ug uban pa. Nindot jud kay siya tan-awon. Pero kana man gud amo ang eggplant kay medyo kanang nanay edad ba, idara na siya. So mo nang kinahanglan hinahinayon na mo siya og kanang ilisan og kanang bag-o. Pero daghan gyapon siya og buwak man. Nya usahay ang iyahang punuan kanang hapit na mohigda sa simento tungod sa iyahang fruits nga medyo bugat-bugat na. So mo na isa sad namong gikagul-an nga kinahanglan jud namo siyang kinahanglan ming mag-pruning sa eggplant. Ang katong hapit na mosangyad sa simento, mag-pruning mi ato tong ibabaw na sad nga daghag bulak, sila na puy magkuan kanang daghag fruits, daghag bunga. Mo na siya nga amo jud nang gi kuan kanang sana gihinay-hinay og harvest. Then kana pong oregano amo sad na siya. Amo pud nang hinay-hinayag limpyo ang oregano para kung plano namo duhaon ang row sa eggplant dali ra. Og ako pud ang gipakita kung unsa daay mi mag kanang gamit og organic way nga fertilizer. Kana siyang mga kanang balat ng saging i-oversoak na mag 24 hours. Dayon ang kanang iyahang tubig mo na among himuon para pang watering sa mga eggplant. Organic way ra mi nga fertilizer among gigamit. Mao na siya. Mao nang daghan gihapon og flowers ang eggplant namo. Kay organic way ra man jud na among ginabuhat nga kuan kanang sana fertilizer. Kana ra yung balat ng saging. Mahinaot ko nga ganahanap pud mo sa akong video. Ug salamat kaayo sa pagtan-aw sa akong video. May hinaot ko nga naa mo'y makatunan sa akong video karon. Sa karon daghan pa jud kaayo og flower ug bunga ang amo ang eggplant. Hinay-hinayon ra jud namo pruning ang eggplant. Kay hangtod karon daghan paghapon og bunga ang amo ang eggplant. Thank you for watching. Bye!